lalaki dapat talaga madara. Ito kita. O ha? Ayan, oh. Pwede kita ngete. Baka. O, yan. Oh. Yan, ang galing, oh. Wala. So, ayan na nga mga kalakbay. Ang sasayaw yan ng kuratsa. Wala iba kundi Kagawad Maylin o Himate Trosete. Pinadisan ni Tibo Bangkilay. So, ayan, makikita niyo kalakbay. Yan, suwabe pa lang yan. Yan, o. Napurma na si Tibo, ayan, yun, o. Ayan, o. Yun, ipaipitan ng kwarta. Yan ang kuratsa, tutulungan. Pag makita niyo kung yun nasayaw, maram na kamo. Ayan, o. Suwabe lang. Sige, kimbot, ikot, yun. Ayan, o. Katagan pa, abutan pa yung kwarta. Ako, ikaw pa. Yun, o. Okay ang til. Ako, may pakimbot-kimbot na niya. Uy, yun na. Mga kasangkayan, kapaturan, yan, kasamahan, yan. Naari ba itong kwarta? Yan, mga gala. Yun. Yan na. Amala kung maaari ba natin yung kwarta ikuan. Tipo na pagkaila, yan. Yun, suwabe lang. Forma. Uy, Ito daw. O yun, o. Ayun, may napitik, o. Ayan. Makuha ang kwarta, ayun. Yun, namakita ng mga tilaw, ha? May paikis-ikis. Ayan, nakurat siya, magaling. Ayan, o, may paro atras pa. Ayun na, mga minariba ng kwarta. Ayun na, ang mga sangkayan. Yun, sige ba natin, atras. Ayun, o. Babante, may paigwad-igwad. Yan ang kuratsa. Ayun, no? Damo kwarta. Bago din may mga kwarta yan. Ato daw ang kwarta, oh. Ato daw sa burak na. Ayan, o na kuratsa yung kitatin. O, ha? Ayan, o. Kimbote, ayun, o. Yun ang mga kamay. Yun, o. Ayan, may palubol-double step pa. Agi daw, karasa. O ha? Labog. Yan. Sige, abante. Yung patalo. Sige, soong. Yan na ako, ratsa ka upay. Ayan. Ha? Romatet. Yan. Suwabe lang, kuratsa ang babae. Ang lalaki dapat talaga madara. Ito kita. O ha? Ayan, o. Mupenting kita. Ngete. Paka. O, ayan. Yan ang galing, o. Wala masabi yun, o. Iba na natin posturang kamot kita. Yun.